Huwag ground. Nang kasta gawin ta. Madima ako pare, tinima. Ito nga sinusukmaon. Ayun. Sakto, harap to naman na. Nung padawang sa mga pare. Naimbag nga bigat kada kayo maninapaw. Datuya manayin ni kumpare yung nga kaparparalan. Ket nag-text ni kumpare. Ada kano tinaala na nga lames. Adi ramana kano ka panakinarasan. Kana kaalaala kano ti daldalag. Kan kirit. Kas kada araw tinala na. Ket ratuya balay ta tapaw ta ing kami kanulutuan na di naalaala na nga lamlam sapaw. Ket datuya balay da. Ito kini kumpare na paw. Ay na alam ground. Jay, sa tay. So happy niya ako. Hinala ni kumpare. May tatay pare nga ka sa lamagyan. Yun sa mga tata, tapos kandati ko. Te, Kandati buti kamuti. ipupuk tatay na ko. Talaw. Ta krabilan ta tirabong tunubigat. Yang Balin. dan sa luyaw. Rabong ti ko tay pupuk mo ta tirawon tawan nubigatan. Kasi ano nga niya pa yung kwenta nga. Dalos ako na, dalusam. Tiro mo na. So ito iti lutun mi kini kumpare apaw. Ati na lana di ramana. Atoy tapos sa damot ti tanglad tayo ti apaw tanglad. Ken sa lamagay. Inalos naman ti birata tayo tao itanto parabawan tayo ti ugot ti kamutay. Ano mayaman ti pinagkanan tatangakan. Lutuan na kano atin ni kumpare apaw. Tayo lutunan tamang tayo manayon. Narunan na apaw. Urayin tayo lang nga di kuntuin na eh. Pagparabawan tapan ninala ni kumpare. Kurukuray kayo lang apaw ta kwa. Dandan ni ating nga maluton tamangan tayon. Nga pare, bur kayo danamtan. Una, Ito ikabil tati ko na. tanglad. Tanglad kas kada sa lamagay. Tamanan to nga maluto. May kagardahin, garawain. Lukta mga round. Tatan talok tuntang mo na kita Ricardo na ya. Una, burkati damdama ka. Garawain. Saro nung tati bulbulay. Wain. Ayun. Nakalaban. Kabil mon pare. Kabiltan kay grabe di buruk-buruk tan ni. Kabil tati lamusin kay. Nyati urasin. Alas 4 di tapay nang aldaw. Nya mo hindi pinakakantan puros nga late. Tapan tapay magsarak kami ti sidain ta sa tamangan. May tati damdama ti ko naman santo mga lakapisili jay dek. Yun na kay maskaan niya. Una. Sa kati sidsidente marigrigat apaw bulbulig lang nga babatay. Sa to takipan natin. Sige, takipan mo. Yan. Nagburukan mo pare. Burukan grabe ti kubur na nabaling nga tatan. Mabalin na kabil mo atin na. Takitan ni ko. Ang kaung Kung tiruruot. Yan. Ruruot niya sidsidahin kita. Kail tatin. Yeah. Bulong ti kwa ruruot dita. Basta no makan ti bunga na, makan bulong na ya. Una. Sa mutakkaban man sa paburkan talang pagbayit. Una. Anong mayat ti quality na ya? Una. Pagkubaran. So di na po naluton. Ti Igi bulbulong. bulbulong kan bulbulig. Kas kada ruruot. Oy, kabil mo ti ko tatamangan tan mabisina kaon nga talagaan. Kasi ka. Ah. Dapat na ipasuro nga na ako na eh. Bulbulig. Alam magita bulbuligan na. Kung ako nakwamit, napudot. Word. Nagimasan pare. Ito yalanta ti siliman di jinay. Una, bali na. Ay na apaw. Sugit ti masidsid ti marigrigat apaw. Ay, Sida ito inapaw ti kanantayaw. Yun ti saramsamon mi kini kumpare kaon. ay baga ta mangan pare. Kararagta pa ya, daw ta ti bendisyon kinapo. Obligasyon na. Karodan. Lord, thank you this food. Amen. Kantam. English ay pare. English mo gan pare ha. Biradingis mo manay. Una. Kay udo samait. Hindi, mas makaoy. Adon lang mas na Gia. Interamam. Mas pasumok kaya. Basta nung
Naglayos kami na dyan. Pandagapon dyan. Ito ito yung sabaw na. Sabaw na mayat. Pudutan. Met! Mat di ko anan. May mas magamit ang kong na. May mas ano sa ato tipang sagpaw dito ko. Bulbulig. Mabibisin na pare. Para sa hindi pa nangal daw. Ito na yung palsiit. Dua to eh. Yan ay mesa. Namit ko na. Medyo digwan taman bas na atin eh. Meron. Ano ka? Hindi kami ano ka? Na... Ang tawag na yan. Napagkat. So ito iti kay nakang karon na gidi ko ba? Gidi mamartet nga ibaga nga pang pausaw. Nya. Sabaw nga ko dabulig na. Yung garay sanap-sap mo tatapari Baka na samay. Mabisi na agaroon. Hindi magkakalap, magkakalmaw. Kayang-kayang na talaga. May pabak Hindi, hindi makayate pinagkakalmaw ka talaga. Idol ka na talaga. Idol ko na nang kumpara eh. Baka na. Idol na karoon ka na pinagkakalmaw. Nagkaresuali karoon ka na. Matani ko kuntos kami kumain ni kumpare ba? Nga nakanada ni Rinaldo nga tong palan. Magustuhan na pinagkakalmaw. Ni bus maay boss. Mabisinak talaga pare. Mataw sabaw. Ginsan. Sakto may sabat tibisin. Mayatin. Lubigat na titirun tao. Ayun mo lang yung tupok mo ha. Ang aldatirabong. Inyog ya. Ang pagtakaw rabong mabigat. Balen. Ngitanta sa tagigad. Kaya mga rin Yun Nagandamikin kanya. Gunguit. Marino disiking kanya dyan. Nagungat hindi. Ang tanta mait. Duwa ta pa may sana. Nervous na ako talaga pare. Ay, gusto ito. Hindi magustuhan na ni Kangkong. Sabaw, di magusto na mait. Ay. Di mati kang kung kapakpakandala baboy. Bagang kanta ko nga eh. May matata. Di naman ito na ang tatapara. Doon na pita. Naglutok ni Kumaray. Kumaray. Mangkang mangan. Takto ko naktumad di kalman. Basit di ka tao dyan. Napandimit dyan. Nagado ko nati ko. Si daon. Nyawawid da. Di banglis pa ka na di daw. Pag nabanglas nga eh. Doon na kaya ng tao nga sindaw. Sobra. Naga nagadutaw nga na panso nga pa. Maraming binaliskad daw. Ito binaliskad na nga. Binaliskad na kaliraw. Binaliskad na kaldiraw. Ang karga na. Gumawalan na pa paray. Ikaw ba? No, gnayon ka pa eh. Nayon tabot batait. Mat talaga sa sabaw. Madiyado kinanta din na minsan. Nakuha na napugkat. Paspal ya. Mayatin. May gayam. Paspasang magsubos ang pasaron ng sabaw. Kitang mayanod nga dagaws. Ayano da ka talaga. Ngayon ay busayin. Ma'am? Imbis nga ka ng tipitaw, kinandaduwa.
Sabi ko na nga tura-tura. Ay, Dan di baus. Baka naman Ano mga kabaos? Mga kabaos. Nang ka ah. Hindi ka na. Pag gumapatin niya ko eh. naliwa di kaya, kuwaray. Bro, hindi ko aray. Baka naman tao. Nang kanya boss. Patagay may isa, nilulusin ka. Lama ah. Buli. Nagkalawang sa tao. Alunusun ka. Alunusum tayo mong alunusum. Nakadapad din na ko ah. Silyasay. Ay kasurula. Bisina talaga pare. Gaw pa na pay. Tamang ka pay. Manjakaw. Gusto tayo. Siya nga eh. Nirol ta. Busog ako sa baw. Hindi kami tatay dito ah. Minirindak nga ko ah. Yung tulong nga sa ba. Balom ni kumare. May kay. Anak mo lapta ah. Ang gulod na. Nabulong sa bapanganta pare talagang halito na pagtataray daw. Sigurado ang taray na niya. Maglilisi daw. Ang itong paray. Kaya ka na yung alam, nagkwataw. Kuwaray. Kuwaray. Ang ground. Nang kastagawin ta. Madima ako pare. Tinima. Ito nga sinusukmaon. Ayun. Ayan. Nagbihitan pare ah. Sa lalo pugpugan niya. Wala din nala ng kimat. Tayo danom tao. Mga lakad yata galunusak na tayo. Kami nung tati danom. Nagpartak ka mga ano. Idol. Hindi makaya. Napay pa rusib-sib na pa. Uti birada na pinagkakaan na. Pero di ka na ti raman na. Hindi mo mapigilan. Takas di uti pinagkakaan na pa. Pagpasinsyahan nyo na. Halaga. Narusib-sib na ako. Basta nakimat. Hindi makaya, pinagkakan na talaga di ako. Makayak mo tin na partak nga mga napong makaya pinagsalsalit natin na pwedeng iwan na. Kaya maji ko ah. Eh dumagasit ito nga dumawat ti ko ah. Bulig. Sobra na siguro og timing mamay sa nabutan na. Nagsamiton. Maat ay. Imbis na sidon na lang na pa lang pangkonsang ungtan. Dapay mo na ay di ko lang ginabati diyan niya. Hindi ko lang ano basta. Mayat. Pagbit lang niya, umpay ti talo lang sa mga minuto nanganta. Umpay ah. Naingatan na ba? Nawan ati ko ati kanon na lang to na yaso magita si 8 na pwede niya nga ore kanon pa to awan ah. Basta ti bagbagay dagi jay ko ay day lalakay nga nagkakaon na yan. Dapat madikagi batitin na po itapanganam. Sano kay pare kay nalpas maganan? Ay kag pakada tama na nakin ni video ta nga kaparaparalan nain. Nagaduti nagtultulang kasi kao nagtulangam niya. Kinan mawan pati sa ek. Una, Oh. makan namin ti kita si 8. Naibos, nagpartak ka mga talaga ya. So talaga tayo pinagkakaan mo mait. Mas day ng naparpartak pwede ka bang panawak din jak managuyag Pagpakada tagarodan niya. pakadakan. Eh hangganad tilang ti video tayon apaw. Kahit sa pala kumata buya nyo lang ti video mi nga kaparparalan. Kahit agyaman kami. And like and subscribe kumapaw tano umadumot yung buya kada kami. Kahit agyaman kami. Kahit Diyos ti kumuyog amamen kada tayo. Thank you.